Hello everyone! Konnichiwa! So, share ko lang yung another update ng ating simple bahay kubo. So, actually guys, para din yun siyang rest house namin. But, yung titilit talaga is yung sister ko at saka yung kids niya. So, at least, kahit simple, komportable yung life nila doon. At saka safe yung bahay at kasama yung kapatid ko. So, share lang pag may time. Thank you always. Enjoy watching po with my favorite reggae because I'm a reggae lover. Thank you, arigato! Tana ko imong bana na ay laing tuyog medyo taasong nga gwapa. Abi kong ikaw pero di man suwangon. Busa akong giklaro kinsay kuyog ni ador. Nituyok ko sa likod, nitago ko sa kapayas. Ako ning klaruhon kay dili ko gusto bias. Grabe imong bana naka-jacket naka-n-shirt. Kuyog ang babae na malit sila og t-shirt. Pero ikaw halos dili palitan. Inutang nga bulat pagod ang ipasudan. Ako aning isulti kay makakonsensya. Akong gipictura na ako'y ebidensya. Ang edad sa babae murag 20 anyos. Nakita na ko sila na malit og arios. Ang naong sa babae hawig ni Liza. Kinsa nga Liza? Liza Soberano? Dili oy, Liza di Lima. Ang kinuyang daw sa imo mauwi iyang ingon. Wala daw siya'y kabet. Naku siyang makakun. Ay yun pa uto sa iyang paliyong. Kanayang kabet nag-work na sa salon. Ingon niya ikaw rayon ugwa nay lain. Nga sa iyang gugma ikaw walay kabahin. Apan akong nakita dito sa my park. Nabution nga gwapahon murag si Sandara Park. Maoy kuyog sa imong bana. Abi kong ikaw kay pareha mo og kolor sa buhok medyo bulaw. Apan sa kong pagtutok lahi man jud nga chick. Gusto na ko picturean tapos isend ang ilang pic. Nitago ko sa may punuan nga murag na muso. Di ko himantayon labi na di ko chismoso. Usa ko kahigala nga sa imo na concern. Mura og sa TV5 nga naay concern citizen. Paghuman nila sa pa ko maglawera muna ko. Di mo kati pagpuyo mo sa balay. Kung di mo gusto mamatay, bahala na og laay. Ilang wayay, wayay, wayay Bim! yanot, buka papud magtigjaming lang ang tanan. Ipingan sa tutong, sabay sa dyan akong amiga. Ngamutayon sa ulo, para maminaw sa sunat. Ang agilitag pa sa bukid, sa kong amigo nga at kaayo. So that's all for tonight guys. Share lang. So update na lang sa final. So yasminasai, arigatou gozaimasu.